layuan ni akong deliveran. Uy, ngandan og Pabloy. Uy, sakto. Naitaw akong duulon be. Mandar pura ay. Boss, Uy, mayong adlaw. uy, unsa may ato boss? Kaila ka ning ngandan og Pabloy? Uy, Pabloy, ako na boss. Aw, to. Ikaw dai si Pabloy. Oh, ako. Nabot na mo ang order oh. Ay, salamat. Ang order nga ligid. Mani boss? Oh, mo na. Matay unsa man ning gigira ni nga hilis man eh. Na, wa ko pa labot na kay igor ko nag-deliver ana dire. Ya, di ko mobayad ano unsa man ni na. Hilis man na. Di ko mobayad ano eh. Ako labot anay kay igor mo ko nag-deliver aning parcel nimo. Bantog rang tag 150 dai kay perti ang puding hilisa. Picture. Lambos na, di ko pasalabot na. Sa may tawanan ni nga. Gusto gastor mo kung gasolina adto sa iya ha. Kapag gidawat ako ang deliver, to gastor ang tag gasolina adto diri ah. Nya wala gi dawat. May pag adto ko ani pikas ako ni deliver. Dugaya atong nag-deliver sa akong parcel oy. Kana kaganiha nga diri ko magpaabot. Ti mang dugaya, kaganiha ra ko diri ah. Uy. Ana. Uy, boss, mayong adlaw. Kaila ka ni Bertoy? Ako na si Bertoy boss. Ay, salamat. Unsa kay order nimo sir? Di bomba sir. Kaya mamusil ta og isda ba? Ay, sakto. Yara sir. Unsa man ni? Dili man ni mao. Di bomba, dili kay bomba sa motor. Dili ko dawat ano oy. Tura mo ka sir. Unsa picturean? Wala koy kuan kay di bomba man to ako ang gi-order dili man. Bomba sa motor. Unsa ko pasilabot ano oy. Sir, igo mo ko nag-deliver ani. Nagasto ko gasolina. Kay giadto ti ka dire, basta pa din layo ah. Ya di pa din niyo dawaton. Oh, Unsa dili man ni mao akong gi-order, anong dawaton man ako ni. Di man ni mao akong order. Iuli dito sa inyong kuan. Di man na mo akong order. Iuli ni mo na ikaw kumbahan. Kukuli, mata pa kukul. paita. Undang taning trabaho ah. Lugi ti kaayo. Lugi ti kaayo.